Isa sa mga nindot nga ruta nga agian diri sa Mindanao. Kaning ruta nga gikan diri sa Talaingod, Davao del Norte, padulong dito sa Valencia, Bukidnon. Ug diri sa Talaingod nga side guys, unahan pa lang ni siya sa Oraya, makita na nato ang kanindot sa view sa mga bukid nga nasa background sa tuang biyahe. And take note, kaning area diri, dili na ko gina-advise nga mubiyahe diri og gabi tungod kay mingaw kaayo nga area. Halos walay mga tindahan, ug halos wala po yung mga shop o mga vulcanizing shop na naa sa Daplin. So kung muagi mo diri, I prefer nga adlawan jud. And mas maayo kung naamoy kauban, kana mo biyahe mo diri as a pack para in case nga pagka-trouble, is naay mo alalay sa inyo. And isa po sa risk diri sa may Talaingod is prone ni siya sa mga landslide. Kaning kalsada diri guys, makita nato nga gina-clearing pa sa DPWH. Ug murag bag-o lang ni siya nga landslide kay last nga ning agi mi diri, wala pa ni nga landslide sa una. And good thing lang nga diri sa may Talaingod na area padulong sa may San Fernando, naay naka-standby diri nga mga personnel ug mga equipment nato sa DPWH. So if ever nga naay landslide manggaling Simbako, dali ra po nila ma-clear ang mga area diri. Depende ra po sa kadak-on sa mga landslides. And along the way, diri sa tuong biyahe, daghantag maagian ng mga checkpoints sa mga military. Matawag na yun na to nga medyo safe na yun agian diri basta adlawan lang yun. And ang kalsada dahi diri is doble ingat lang ta kay do simentado siya, na yung mga portion yun nga na yung mga balas-balas. So dili siya malikayan no tungod kay panagsara maagian ang dalan and wala po yung nagamintin yun diri para mahinlo sa kalsada. And diri guys, makita gyud nimo diri ang kanindot sa area. Muni ang rason nga magpalipay sa to ang mga motor riders no, kani makita at gid ading nga view. So sa kadtong naay mga motor diha, tapos drain kay mo sa inyong trabaho for whole week sa opisina, try ninyo guys og laag diri sa may Talaingod padulong sa San Fernando. And mas ma-appreciate nimo ang biyahe diri kung nakamotor ka. Kay kung nakamotor man gud ka, ang field of view nimo is around 160 degrees pataas. So, lapad kayo makita, ma-feel yun yung ambiyan sa palibot. Mas ma-appreciate yung biyahe diri kung mag-motor ka kaysa mag-four wheels ka diri. So, gikan diri, medyo pababa na ni ato ang dalan diri no, kay panaog naman ta diri sa plain sa San Fernando. Diri sa unahan, naapoy nindot kayo diri nga view. So ginahatag lang nako ang mga GPS coordinates diri sa video, makita da sa screen para kung puhon maganhin mo diri, inyo lang nang itag ng mga GPS coordinates para dali na po ninyo maabtan niyo yung mga area. So, diri nindot kayo magpicture-picture diri no, ug unahan diri. Bisa ka tong before ani, mga few kilometers before ani, na yung mga nindot kayo nga views dito, overlooking sa mga bukid sa background. So chill ride lang ta kanunay dyan diri no, kay dili ato kabisado ang dalan and at the same time padulong patawag endurance. So diri nga area mo na ni ang entrada sa plains sa San Fernando Bukidnon. So makita nato diri no nga diri sa left side na diri tong ilahang gitawag nila og Salug River and along that river na ay fertile kay nga land diha. Og diha makita nato ang mga tanom sa mga locals diri kasagaran mga mais. And nakanindot diri nga area guys is ma-remind jud ko diri sa katugading salida nga The Lord of the Rings. Mapansin ninyo tong lugar nila Bilbo Baggins katong The Shire, tawag nila og The Shire. Pakita ninyo dito nga ruling siya na yung mga bukid-bukid ginagmay pero halos wala siya yung mga kahoy. Murag inani ko diri sa may San Fernando. Ang nakanindot lang po diri sa kalsada diri is side sa dili kayo siya gubot, walay traffic. Hinlo ang ilang kalsada, mapansin ninyo lapad, hawan, pati ilang mga shouldering is half-side kayo, halos walay mga nakabutang nga mga obstruction. So safe kay siya giano, kay layo pa lang kayo, makita na rin mo kung unsay mga naas-unahan sa kalsada.
Take note lang na alang day ay mga ginagmay diri nga ginabulad na mga mais ang locals. So okay ra na no kay mingawan pud ang kalsada. So diri no mo ni akong giingon na mura siya og shire nga lugar na yung mga bukid-bukid oh. Siguro na si Bilbo Baggins diha tagtago karon. Every time nga moagi ko diri sa San Fernando Plains, ma-amaze jud ko diri sa ilahang area gyud. Siguro sa tulo na nako, tulo o upat ka biyahean na nako diri nga nagmotor. Dili gyud malikayan nga makapindot jud ko sa record sa ko ang camera. Every time nga moagi ko diri na jud ko yung video diri nga baon sa San Fernando Plains. Dili jud ako malikayan no nga ma-amaze jud ko perminte diri. Bisag kamo siguro pag makaagi mo diri. And diri dai sa unahan guys, makatanap ko diri GPS coordinates na ay sikat diri nga taas kay nga kahoy, tuog ba na siya or dili ko familiar sa kahoy kung unsa na siya. Kini siya sa left side oh. Taas kay siya kahoy, murag Centennial Tree and daghan dai nagpa-picture diha. Actually, duol ra man ning San Fernando guys, gikan sa nabunturan around 149 kilometers lang siya. And kung mabiyahe mo diri, dili jud mo maalkansi kay sa Uraya pa lang daghan na kaayo mo pwede mahapitan. Naa dito ang Glass Bridge, Uraya's Peak, uban pa mga bag-o nga mga establishment na dito. So daghan na kapud kaayo mga overlooking nga mga cafe sa Uraya. So kung gusto jud ka og kanang picture-picture sa mga nindot na views sa palibot, dili ka alkansi diri sa biyahe padung San Fernando Bukid noon. Kung mabiyahe man dahil mo diri nga nakamotor mo, make sure lang yun na sa Tagum City pa lang or sa Kapalong pa lang is nakapa-full tank na mo. Kay diri sa talaingod nga mga bukid, padung diri sa San Fernando Plains before sa San Fernando proper, wala yun minakita diri nga gasoline station. Naidaghan mga buti-buti na plane sa kalsada pero dili sa advisable manggod ang buti-buti labaw na pag naka-FI engines na ka. Kung mabiyahe mo diri, make sure lang nga full tank yun ang inyuhang tanke. And may estimate ang pagninyo nyo ang biyahe ninyo kay kung 149 kilometers lang, kaya ra kayo mga 3 or 4 liters nga gasolina makaabot na mo sa San Fernando. Kung sa katong mga taga Davao City, Panabo City, or Carmen, or Tagum diha, nga nag-add to mo o malay-balay bukid nun o samuel sa bukid nun padung sa north, and anda na ninyo nga muagi dito via Buda. So itry po ninyo guys ning talaingod to San Fernando. Great addition kayo sa inyuhang adventures ang kaning biyahe padulong sa Bukidnon province via San Fernando. Tanawa lang gyud ninyo ang view diri guys oh. Grabe kanindot. Plain kayo nyo makita sa tubangan. Lapad kay ang kalsada. Wala na kailangan pangayoon no kung ikaw isa ka hilig sa pagmotor. Grabe ka nindot sa area. Every time nga muagi sa day ko diri, gina-observe na ko ang mga tanom sa palibot. Maglailahi na siya og color guys. Kung maanhi ka diri ng ating harvest season, yellow po na halos tanong palibot diha ka ng mga mais. So karon pag agi na mo diri, murag dili pa siya harvest season kay green pa man ang mga dahon sa mais sa palibot. One time nakaagi ko diri o ting harvest season sa mais o padulong mag harvest season sa mais, halos tanang palibot nga ako lagi at puro siya yellow. So mura siya kanang na ay gamay nga twist jud ba sa ibuhang usual na ginagian na sa pagbiyahe. Kay kaning green nga palibot din sa tropical country, common man kainin no. Pero kung makakita ka diri guys, nga murag nag-yellow-yellow na yung palibot diri. And dili pareha sa humay nga ang humay isa plain naman na nag-yellow diri. Musaka ang yellow diri sa mga bukid-bukid diri sa right side. Muna nakadindot niya diha. And diri po di ay sa biyahe pa doon San Fernando, mga astig kayo ang mga baobao diri o makita din nyo mga pop-up idol kayo dinaganan. Smooth na kailan dinaganan sa mga baobao diri. Kay tungod, nindot kayo ang kalsada. So wala yung mga lubak-lubak, dili pareha sa kalsada sa... So nindot kayo. So makita ninyo diri ang baobao, builo kayo. Halos maglisod, migapas sa iya ha.
Paggawas aning bao-bao guys no, murag nangawalat na sad tong mga karaan na sidecar or guyod or kadtong mga skylab. Napansin ako kung mga rural remote areas na kaninang bao-bao gyud ang ginagamit nila nga transportation. Hinuon, okay man pud gud siya kay dili na kamabasa. Tipid po daw ni sa gasolina, and at the same time, kusgan po daw ni siya. So doon ni siya mo subida o mga bukid-bukid. So all around yun siya, fit kay siya sa topography diri sa Philippine setting. And diri, naay kuan diri sikat kayo nga kalsada. Ihatag na ko ang GPS coordinates diri sa unahan no. Kani siya nga kalsada, straight, yun kaya ni siya, pertika straight, 1.59 kilometer. Na pertika straight jud. Mapansin nyo diri nga dili gid halos mo liko ni kasadaha sulod sa 1.59 kilometer. And ang nakabonus pa gyud ani is ang view sa palibot. Tan-awa ra gud na ninyo, dili ba mo malingaw ana, dili mo maibog ana. Subo biyahe na mo diri sa kuan San Fernando aron experience ninyo ning experience na mo diri no. Grabe kanindot sa palibot, no? Bukid sa kilid, plain sa palibot, bukid pud sa right side. So muna siya no, 1.59 kilometer doon siya na Partica Street. Luckily, walay mga nag Superman-Superman diri ng motor. So safe ra kayo ang biyahe diri kayo, walay nag Superman-Superman. Bad ng Superman-Superman ba guys ha, bad na ayaw nyo na sunduga. So diri no, duol-duol ta diri sa San Fernando bukid nun. Basta maabot ta diri nga area. Kaning mura na ni siya og ning transition na into I think rice field na ning nasa kilid ani. Pag mo transition na gani na into rice field ang makita niyo sa palibot, duol na mo na sa San Fernando bukid nun. And katulang guys, salamat sa inyong hang time sa pagtanang sa ato video. Godspeed and peace out.